Dungang gisugba sa mga tawo ang gitaganang 1,300 kilos nga isdang tilapia sa sugba sa plaza sa Kidapawan City. Pahinungod sa mayong abot sa mga mag-uuma. Pagisab kini sa pagsaulog sa Farmers and Fisher Folks Month karong tuiga. Busa, walay magmahay kay itulukan kini ug mabusog gayud ang tanan. Nasay display sa pavilion ng mga produkto sa mga mag-uuma sa Kidapawan City. Mitambong mismo sa selebrasyon si Cotabato Province Governor Emelu Lalatalino Mendoza nga giduyugan ni Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista. Gitimbaya sab sa gobernador atol sa programa si Mayor Evangelista nga nakakuha og pasidungog sa RP Mission and Development Foundation Incorporated. Isip kaunom nga labing maayong mayor sa Pilipinas. Gipahibalo sa gobernador ang hingpit nga suporta sa mga programa sa lokal nga gamanan sa probinsya nga nagpasiugda sa industriya sa agrikultura o turismo o agritourism industry nga dunay dakong papel sa kalambuan sa komunidad. Mitambong usab ang ubang opisyal sa probinsya sa Sugba sa Plaza sa 25th Charter Day sa Kidapawan uban ang tema karong tuiga nga Abundant Agriculture, Prosperous Economy. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.